Sakto kay sunod mga paro. Sakto kay sa butong. Ato ni kanon nga para ato ni ipakita sa inyo nga ato ginikaon ng unod. Kay sayang sad kay kato ni lapay. Ay ipakita sa inyo nga aw kaon nga di ko mapas mo. Mapas mo hinoon ta mo. Mukao hinoon ta mapas mo hinoon. Ang totoo ng mukao tag butong mo daw sayo kung minom ka tubig butog sayo sa butong mapas mo ta di na tinuod mga par. So may buntag mga par atong oras karon kay 5:30 sa buntag sayo. Awli ug probinsya karon mga par. Kaya tayo importante dire. And then di gini makalimtan nato ang sabaw sa butong sa buntag sayo kay ang kanang sabaw sa butong mga par mo ni number 1 nga butangtang sa mga bato-bato sa atong kidney. Munang muli ko probinsya nang di gina ko makalimtan ng sabaw sa butong. Ito ilabi na gyud nga natay gipamati sa tuang UTI mga par. Munang di gina to kalimtan nga minom kita ani. Ingon sila nga pagkapas mo ko ang tubig sa butong kumuntag sa iyo kung inom ta dili mo na tinuod nga istorya ra mo na sa mga kanang totoohon kayo ba. Pero ang tinudan na yan ang mga padigid sa makapas mo tambal man gani ni unya mapas mo na hinuon ta. Ayaw gyud mo to anong mingon mga par nga ang tubig sa butong makapas mo. Dili mo makapas mo gud ang makapas mo gud mga par kanang di ka mukaon unay makapas mo pero uminom ka ni bisan abot daw sa iyo dili ka mapas mo maparoy. Tamis ba kayong sabaw unya ato ni bukon mga para ito kauno ng unod. Sakto kay sunod mga paro. Sakto kay sa butong. Ato ni kanon nga para ato ni ipakita sa inyo nga ato ginikaon ng unod. Kay sayang sad kay kato ni lapay. Ay ipakita sa inyo nga aw kaon nga di ko mapas mo. Mapas mo hinoon ta mo. Mukao hinoon ta mapas mo hinoon. Ang totoo ng mukao tag butong mo daw sayo kung minom ka tubig butog sayo sa butong mapas mo ta di na tinuod mga par. Tambal man gani ni. Nilami kayo mga pat. Pwede na ganili na mamahaw gani. Yan ko gini ipakita ninyo ha. Buntag sayo gini, 5:30. Buntag sayo. Mapas mo pa tayo mukaon. Mapas mo pa tayo di mukaon. Diba na istorya hama pare.
Kaya nahuman naman tag inom og tubig sa itong mga pa niya. Ano sa tagkaw sa unod. So, daghan yung salamat sa inyong pagtanaw sa akong video. So, mga itong mga para imutuan ng mapas mo nga may namog tubig sa butong kung butong sa'yo. Kung kauno ng unod, makapas mo ko no, dili na tinuod mga pa. Kaya ako rin ipakita ninyo. Yan, daghan salamat.